Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ani ano sab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog uban na sa mga giinsakpa niini nga mga Catholic Faith Defenders nga diin kining ubos niyong alagad usa sa sakop. Okay. Ayaw kalimot nga kini nga maong tulumanon ubos kini sa pagtugot sa atong halangdong obispo, the Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit. Okay, atong o akong pagyukbo kinila. O gusab dili nato kalimtan, no, ang atong pagtahod usab, no, pagyukbo sa atong station manager dinhi sa 92 92.5, no, si station manager Jet Upilak, uban na sa atong amigo nga engineer, no, sa technical side, no, Engineer June Demil, uban na pod sa tibuok youth staff dinhi sa maong estasyon, no, atong o akong pagyukbo kanilang tanan. Ayaw mo katingala nga lahi na usab ang inyong madungog karon nga tingog o makita, no, sa live stream tungod kay atong giproksihan, no, si Attorney Abbas nga mao gyuy kini bang regular gyud nga magsisibya ani nga tulumanon. Okay, nagpahibalo siya nato kagahapon pa nga dili siya makaari karon magka-program og kita maoy gitahasan, no, sa maong pagpadayon ni ini nga tulumanon lanog sa kamatuoran. Okay, atong pagtahod usab gyud, no, sa mga kaparian nga mao gyuy nag naningamot nga mamugna kini nga tulumanon og sa mga mitabang nga mamugna kining tulumanon o naghatag kinabuhi, no, sama ni Monsignor Ramil Curong o nga karon na asay na sa Roxas, apan gisuportaan gihapon kini nga tulumanon nga kini magapadayon karon. Og sa tanan, no, nga siguro wala na ko mahibaw nga mitabang nga matagaan gyud kinabuhi kini nga tulumanon, no, atong pagtahod kanila, atong pagpasalamat kanila, og sa Kasiga Turgo All Pilsin nga sa atong nahibaw-an ang na mga mialayon ani gyud nga pag mugna suporta niini nga tulumanon. Okay, akong pagyukbo kaninyong mga sakop sa grupo, no, sa BA, Bible Apostolate CFD, akong mga kauban, akong pagyukbo, pagtahod kaninyo sa mga nagtan-aw, naminaw, okay, mga Katoliko o dili Katoliko, akong pagtahod, pagyukbo kaninyo nga tanan. Okay, diretso ta. Atong hisgutan karon kining mahitungod sa authority o otoridad sa pagpanudlo. Ato sang kutloon ang gipahayag ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15, no. Roma 10:15. Adunay gipamulong ang atong usa sa haligi, no, sa atong Kristohanon nga simbahan o kapunungan nga mao si Apostol Pablo. Duna siya mga napamulong mauni o dirita manukad, no. Unsaon man pag preach o pagpanudlo kung wala ka gipadala? Sa Tagalog, pina ano ba 'yan, napadala. Oh, sa Bisaya, pinadala. Sa English, sent. S E N T, oh. Sierra Echo November Tango, sent. Okay, unsaon man kuno pagwali og pagtudlo kung wala ka gipadala? Unsa may buot pasabot ana? Okay, ang buot ipasabot ana, kana bang gitagaan kag katungod o authority nga mohimo ana nga buluhaton. Okay? Nganong importante gyud ning kini bang matuki nato nga bersikulo, mga tinahod nga tigpaminaw, ni ini nga tulumanon? Importante ni nga bersikulo, ang mensahe ni ini, tungod kay naa diri ang hinungdan kung mapakyas ta pag hisayod o kung nasayod ta niya, wa na to matagaig bili, wa na to mapuy-i, wa na to makinabuhi ang mensahe ni ini nga bersikulo. Mao nay hinungdan ngano nga kitang mga Kristohanon wala maghiusa niining kalibutana, no? Nganong mayon tag wala ta maghiusa? Tungod kay dili man ta managsama og mga kinibang simbahan. Nya lain-lain ang mga description, lain-lain ang mga giila natong universal pastor o kanang gitawag og international pastor, di ba? Matag grupo, di ba, naa man tay universal pastor. Siguro sa ubang grupo, dili universal pastor ilang description o tawag. Na ay grupo nga ang ilang tawag sa ilang universal pastor o international pastor, executive minister, di ba? Napoy uban ang ilang tawag sa ilang universal o international pastor, kanang chief shepherd o labong shepherd. Basta leader, no? So, mao na. Ang uban pod, dili pod mo tuo ana nga naay universal pastor. Okay. Now, sa pagtuong Katoliko, ang universal pastor mao kanang Pope. Pope. Ang buot pasabot ana, father. Okay. Mao nay takdo og haom kay na nga description sa leader, kanang father, no? Ngano man kay ang atong example ana, kanang kana bang head of the family, kanang leader sa pamilya. Unsa may itawag nato ana? Di ba father? Unya kahibalo pod siguro ta nga kanang titulo nga father, iya na sa Dios. Di ba? Iya na sa Dios. No? Father. Okay. Oh. Ngano man nga ang head sa pamilya, ang ulo, leader sa pamilya, nganong kana mang titulo sa Dios mo'y gamiton? Wa mo kahibalo ana? Kay ang mga head o leader gud sa pamilya, father figure man na sila sa Dios. Father figure. Pero kung atong sabton o i-distinguish ang gibug-aton o hierarchy, now, ang Dios nga creator, ang magbubuhat sa kalibutan, no, ang atong Dios, okay, siya ang father nga kanang gitawag natog langitnon og pinakalabaw nga wa nay mulabaw pa niya. Highest father, okay, supreme father, no, nga wa nay gihangad. Ang buot pasabot, wa nay nilabaw pa niya ang iyang pagka-father. Kay siya may creator, siya may tag-iyas kalibutan. Now, ang pagka-father sa atong mga head sa pamilya, figure lang. Figure. Og naay gihangad nga mas labaw, ang Dios. Di ba? Okay. Oh, mausab na ang mga kaparian, atong mga leader sa simbahan, mga father gihapon na. Pero ang kalainan lang, no, kay ang uban god sinayupon man nila pagsabot. Ngano man kunog tawag og father ng mga pastor sa simbahan o mga leader sa simbahan, nga nagingon man si Kristo diya sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, no? Okay, kana god, kana nga interpretation god, tungod na sa dili mao nga interpretation, no? Dili man gud tanang mga tudling o bersikulo sa Biblia nga sabton literal. Pero sa nang miyong kag kung makasala ka, makapangawat ka, ginamit ang imong tuong kamot, putla na. Unya, literalon gyud na nimo putol ng imong kamot kung makapangawat ka. Dili oy. Ang buot ipasabot lang ana, allegorical nga buot pasabot nga undangan na nato ang pagpangawat. Dili kay literalon yun nga kana bang putlon gyud nato atong tuong kamot. Di ba? Oh, kana pong ingon nga si Kristo ang kahayag. Oh. Nagali teksto pod nga gitawag og adlaw kay kahayag. Di na sabton nga kanang hayag nga gasiga. Oh, okay. Oh. Pinasumbingay lang na. Oh, kanang mingon nga si Kristo ang dalan. Oh. Dili man na sabton literal nga dalan gyud nga kanang agianan na to ba, kanang lakwa na to. O inana. Kana pong pag-ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, dili na sabton nga kanang titulo nga amahan gibawal na nga gamiton sa tao. Kay kung mao nay sakto nga interpretasyon, literalo na, sayo po din ang mutawag tag father sa atong mga head of the family. Di ba? Unya sa Biblia, daghang mga tudling sa Biblia nga masabot gyud nga father gyud ang kana bang mga leader nato sa simbahan. Sama ni Pablo sa unang Korinto 4:15, ingon siya nga amahan siya sa mayong balita. Oh. Si Abraham, father of faith. Oh. Oh, niya si San Juan pod, apostol, kung atong sabto ng iyang gipamulong sa 1 Juan 2:18 ug 19 nga ang mga faithful nga iyang iyang gisulatan, iyang gustong pahibaw-an o masayod sa iyang gipamulong, ang iyang description, ang iyang gitawag, mahimo man unta nga muingon siya mga igsoon. Pero diha sa unang Juan 2:18 ug 19, masabot nato nga kanang tradisyon sa mga Katoliko nga tawgon og father ng ministro o kana bang servant of God, oh, eh ilhon gyud na nato nga leader nga ang description ana father. Mao na 1 Juan 2:18 ug 19, kung basahon nato na ang gi-address, gitawag ni Juan sa mga matuuhon mga igsuon, dili. Okay. Pwede siya moingon og mga igsuon. Oh, denoting pod sa equality. Pero tungod kay leader pod siya sa simbahan, sa iglesyang gitukod ni Kristo, mao nang katituluhan pod siya, ilhon pod siya father. Di ba? Parehas gud sa mga pamilya nato, mga head of the family, equal ra ang atong pagka-father. Di ba? Oh, equal ra ang atong pagka-father. Oh, pero natay subject pod sa atong mga pamilya, ubos pod nato ang atong mga anak. Di ba? Ingon ana. Oh. So, ang pagka-father sa mga pare dili na sabton nga maunang pagka-father sa Dios kay gibawal na. Di ba? Oh, mao po na ilaing explanation pod nga buot ipasabot anang pag-ingon ni Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Buot pasabot dili nato ilugan ang pagkaamahan sa Dios. Og ang Katoliko, kung tawagon mo na tug father ang pari, wala na magpasabot nga giilugan ang pagka-father sa Dios. Okay. Kay sa pagtulon ang Katoliko pa lang mahitungod sa Dios, ang pinakalabaw ang Dios. Ki highest, di ba? O muna gitawag nag Holy Trinity kay tulo man ang persona. Niya wala gyud giapil ang mga pare diha nga atong itupong. Mao na nga kanang interpretation sa mga ninyong mga dili Katoliko nga gani ako pod mao po niya akong hunahuna sa una, mao nang hapit ko mobiya sa Katoliko kay wa ko kasabot. Oh, abi na ko sayop ang Katoliko sa dihang nakahibalo ko nga uy, mao ni ang tinuod ang gitudlo sa Katoliko. Dili na sabton di nga kung tawgon na tog father ang mga pari nga giilugan na ang Dios sa iyang pagka-father. Dili na. Di na, mga igsoon, no? So mao na, no? Kani atong hisgutan nga kanang naa sa mga authority, oh, mga leader, mga father na. Muna mga pare, father. Unya kanang sa mga amahan pod, siyempre hinumduman nato nga ang pinaka-highest gyud nga father o amahan ang Dios. Pero diri sa yuta, napoy kanang gitawag nato Pope. Tingali mo ingon mo nga adi man mabasa na sa Biblia Veritas nga tawag og Pope ng universal pastor. Wa man pud magtudlo ang Katoliko nga mabasa na. Okay. Kana bang moingon ba nga asa man mabasa sulod sa Biblia kanang termino nga Pope? Misnomer na. Nga naman, kay nganong pangitaan man tag bersikulo ana nga ang Katoliko man magtudlo nga mabasa na? Di ba? Mao na nga sa mga debate bitaw nga akong maatubang, di yun na mas mawala ng pangutana ha, basta topic Santo Papa na. Naa gyud ng pangutana nga asa man mabasa sa Biblia kanang pulong Pope o Santo Papa? Misnomer na. Kung wa mo kasabot unsa nang misnomer, ukba ninyo inyong dictionary. Sa ibot pasabot ana. Kana bang wala motunong ba? Okay, nga bot pasabot nga kung mingon ta nga misnomer na nga pangutana, bot pasabot ana nga dili na dapat ipangutana. Oh, nga naman, nganong mangutana pa man ta ana nga ang Katoliko wala man pud magtudlo nga mabasa na sa Biblia? Okay. Later terminology lang na nga gigamit nato sa usa ka katungdanan nga gipasabot nga naa sa Biblia. Parehas gud anang Trinity. Oh, kana ra bang mga musaway ana, kanang muingon nga ay mugtuoan ng Pope kay dili na mabasa sa Biblia. Kana ba kung ingon ana ang inyong pangunahuna, ayuha pod og tan-aw inyong mga doktrina, inyong baruganan kung naa ba pod mo'y gituhuan nga ang litra nga gigamit wala sa Biblia. Kay kung sawayon ninyo ang Katoliko nga magamit og mga termino nga wala sa Biblia, pero ang pagtuo ang gipasabot na as Biblia, unya kamon ingon ana pod na pod ay mo'y termino nga gigamit niya wala sa Biblia, di matawag mo nag inconsistent. Misnomer gyapon mo ana. Di ba? Unsa may example? Sa ilo lang ko kung mukatawa ko ha. Kay tawa mo ko sa na na, na napagyudaan ng mga emosyon ba, no? Okay. Sila pa mukatawa mo gyud ang tao. Pero angkon ko nga naay panahon nga dili ang ikatawa unya mukatawa ta nya, part na sa atong mga imperfectness. Okay. Okay nga murag naanda na to nga dili supposed to be na wa lang ko kapugong ba, no? Okay. Pero sa ilo ako ana, no? Okay. Now, mao na sama anang paggamit sa pulong Trinity. Oh. Kung himuon ninyong argumento ba nga ngano mo tuo man tag Santo Papa o Pope nga di man na mabasa litra por litra sa sulod sa Biblia? Misnomer lagi na. Dili ninyo na ang ipangutana kay ang Katoliko wa pod magtudlo ana nga mabasa na litra por litra. Later terminologies lang na nga gigamit sa pagtuo nga naay basihan sa Biblia. Now, unsa may gibasihan sa Katoliko anang kanang universal pastor tawgon og Pope o Father o Santo Papa? Kanang sa Isayas 22, 21 og 22 nga kanang leader nga tinugyanan sa Yahweh tawgon og Papa o Father. Nang Papa kinat sila man na. O Latin ba? Di ba? O sa in English, Father. Nya naman sa Biblia nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Father. Sa ko ninyo Isayas 22, 21 ug 22. Example lang na, no, kanang Isayas 22, 21 ug 22, dili gina gipasabot diha ang Pope, pero gigamit na tong premise, example nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Papa o Father. Okay, kanang sa Isayas good 21 ug 22, si Eliakim may gipasabot ana, katong gipuli nga prime minister, leader sa gingharian ni adto nga kadtong ang hari gani nga mao si Hezekiah, kung wa ko masayop, no, King Hezekiah, nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh o iyang prime minister, si Shebna, pero wicked, dautan man nga pagka-leader sa si Shebna. Kani gani usa gani po ni siya sa example pod nga gamiton sa pag-explain nato, paghatag og katin-awan nga dili sabton nga kung dunay mga Santo Papa o leader nga Katoliko nga dili maayo o dautan, sabton na nga ang maong simbahan dili tinuod. Okay. Kay sa Biblia mismo naa ni mga example ana. Katong mga gingharian sa daang kasabutan, sama atong si David gani, hari gani gyud, nakasala. Di ba? Oh, nya na to'y hari nga si Hezekiah nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh, ang iyang prime minister si Shebna, wicked, dautan. So mo na nga ay mo katingala kung mo, napoy mabasa sa history nga naay mga bad popes. Bad popes, pero pila na na sila kalugas. Gamay ra na sila ikumpara sa mga Santo Papang buutan. Di ba? Oh. So mao na, no. Ayaw mo undangin ninyo ng hunahuna ba nga moingon mo nga ang Katoliko dili tinuod nga simbahan, dili tinuod nga iglesia tungod kay naay mga bad popes. No. Kung ingon na na inyong panghuna-huna, di gamiton po nato na akto na nga argumento nga undangan nato nga ng pagpasakop sa simbahan ni Kristo kay naay Judas. Di ba? Di ba? Oh. Okay. Di ba kung ingon mo, kapila gyud ko ka engkwentro ana nga ayaw mo tuwa ng simbahang Katoliko kay di na tinuod kay kanay mga sandupapang buluyago na mga bad popes. So ang line of reasoning nag-ingon nga tungod kay naay bad, dili na na tinuod ng grupo ha. Di sa ato pa, dili di ay tinuod tong simbahan ni Kristo kay naa may gahudas. Di ba? Si Kristo o ang Dios gaalaw man nga naay mahimong Judas. Di ba? Pwede man niya pugnan nga dito mahimo ni Pedro o ni Judas tung iyang dili maong gibuhat nganong nahimo man gyud to. No. So, kung moingon ta nga ang pope na may mga bad popes, so di na tinuod nga simbahan, dili na ang gisugdan ni Kristo kay limpyo tanan, walay badlungon. Way nagpabadlong. Oh, sa pagsugod pa lang sa simbahan ni Kristo na anay nagpabadlong. Usa pa gyud sa mga apostol. Si Judas. Di ba? Si Kristo pa yung gapili niya nga maapil siya sa mga apostol. Di ba? Oh. Na gani si Pedro pod ang tinugyanan si Yahweh nasipyat pod. Di ba? Katong iyang gilimod si Kristo. Then doon na siya napamulong nga wala masubay sa kamatuoran nga na nahinganlan nga siya Satanas. Di ba katong sa Mateo 16:23 ba to, kung wa ko masayop, katong giingnan siya ni Kristo nga pahawa Satanas, pero dili gyud si Kristo o dili gyud si Pedro mo iyang gipasabtan nga Satanas. Ang Satanas kadtong ni sulod o naa sa hunahuna ni Pedro nga mo to'y nakahunghong siguro, nakadikta niya nga makasulti siya wala masubay sa kamatuoran. O nga but pasabot nga si Satanas tuwa sa hunahuna ni Pedro atong higayuna nga sama ra nga giingnan siyang Kristo nga pahawa diha Satanas sa pahawa diha ni Pedro. Oh, ana ba, ana. Iyon na na rana no mga igsuon. So atong gihisgutan ning kini bang authority sa simbahan nga dili nato wad-on ng pangunahuna ba nga kung kinsa ang gitagaag authority ni Jesus Christ, magpabilin na gyud ta diha. Dili ta mag moingon nga na may pope o pare o obispo nga nakasala o nasipyat, nakabuhat og daotan, ano, wala na ang authority sa simbahang Katoliko kay nganong naay mga ingon ana. Sama ra po nas pag-ingon nga, oy, nawala na di ang pagkatinuod sa simbahan ni Kristo kay naay Judas. Gani kung basahon nato sa mga kasinugdanan gyud sa aning simbahana, iglisyaha, baling saway ni Pablo atong iglesia sa Korinto kay naay mga nagbugna og mga dibisyon pa nagbahin-bahin. Gani nahinumdum po ko no nga sa mga dialogue na ako sa Facebook, no, sa social media kay mo engage man gyud kog mga dialogue kay mandato man po na sa atong simbahan kay kana akong dialogue, one way of solving conflict. Hinoon dili po na ingon nga masulbad gyud kay kanang dialogue duha re paingnan ana magkahiusa o magkalayo ay hinoon, di ba? Muna kanang mga debate, naay mga debate nga fruitful nga tungod kay nakasabot niya, healthy ra pod nga debate o nagkausa. Oh, di ba? Oh, nagay ko yung mga nakita nga mga Protestant nga na-convert sa Katoliko na nasa social media, makita po na sa YouTube na ilang mga testimony sa ilang mga interview nganong na-convert sila sa Katoliko tungod sa mga debate nga ilang nakita. Oh, naay debate nga fruitful, naapoy dili fruitful. Labi na katong mga debate nga binurong, kana bang pahambugay lang. O kana bang basta ana no, kanang mga destructive ba mga debate. O kung naay discrap di di, di sana destructive debates, na po'y constructive mo na nga ako musupa ko anang giingon sa uban nga ilag yung i-totally disregard ang debate nga moingon sila, ingon sila nga undangan ng mga debate. Ako supa ko ana kay kung daotan gyud na gyud ng debate, absolutely, kanong na may debate sa eskwelahan, nganong na may subject nga argumentation and debate? Di ba? Sa Senado, kung maghimog mga balaod, magdebate man. Di ba? Muna nga maka nagali mga pastor, mga ministro nga mo totally disregard jud anang debate, mo pakadautan gyud sa debate. Ako ma di ko mo subscribe ana. Oh? Kay sa akong pagtuo, ingon ani, sama ra nas pagsaway o criticism. Dili tanang pagsaway dautan. Oh? Napoy pagsaway nga maayo. Inana pud ang debate na ay constructive, napoy destructive. Gani ang debate para nako makatabang ni og kana ganing pag pag pag-umol sa atong kinaiya sa mga dialog. Sa una, bago pa ko ani, dili kay ko muinit. Hangtod pa ron, hangtod karon gani na muinit pa gyapon ko, pero arang-arang na kumpara sa una nga kanabang wa pa ko kasulay. Oh. Kana galing musaway og mga debate, sulay sulay sila mo'y padibateha, di ba? Dali kay mo init. Una nga di laylay mo kana kanang kanang mga tao nga musaway na mo nga makigdebate mi. Kami gani nakat-on na mi nani mga higayon nga mukalma mi kay di, dugay mi mo init kay naanad naman mi. Oh, ambot ka sa uban. Pero kanang maglikay og debate, pasuk sugda og kuan kanang pangutana ana dayon. Di mo magparehas, di ba? Muinit dayon. Daghang kong na-encounter ana nga kanang kanang manaway og debate, maingon nga, "Ah, undangin ninyo na kay dili na maayo." Pero ang ilang tunada sobra pas nakigdebate. Okay. Mamirsonal, no? Oh, i-lockdown na ta. Daghan ko, i-block na ka. Oh. Ana bang kusog kay mo saway og debate pero ipang-block na ka kay wala nasuko na. Okay. Oh. So mao na, no? Na ako'y nahibawan na ba nga ang kusog mo saway og debate lain po kay batasan. Di ba? Kay kung sila po istoryahon, mag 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 makig-istorya ta nila og mahitungod sa pagtuo, dali masuko. Di ba? Kabantay mo na mga igsoon. Oh. Muna nabantayan ako. Daghang mo muhimaraot og mga debate nga musaway, mudaot, pero sila dili sila maayo makig-istorya. Dili masuko. Daghan jugong na naengkwentro ana, di lang ko maghingalan, no? Oh, mao na nga. Now, kami nga mo engage og mga debate, mga CFD, di man mi perfect, masipyat gihapon mi. Nami mga weakness gihapon. Oh, pero ningkamot mi nga makat-on. Makat-on. So mao na mga igsoon. So ato ta balik ta sa kini bang atong gihisgutan. Oh. Karon, kinsa man gyud ang gitagaan og authority ni Jesus Christ nga gipasabot ba atong giingon ni Pablo sa Roma 10:15 nga sa pagsugod atong gikutlo, no? Roma 10:15 nga unsaon man nimo pagsangyaw o pagtudlo kung wala ka gipadala? Ang laing term ana, unsaon man nimo pag pag tudlo o pagmensahe sa pulong sa Dios kung wala ka gi-authorize? Importante gyud ang authority, mga igsoon, sa kanang gitawag og pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Na ay kog ingnan ninyo nga si Kristo wala magtudlo og panaghiusa. O katulang niyahat siya sa Amahan, nga niingon siya, "Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa." Mo na inaa sa una-una ni Kristo. Muna, mamalandong ta mga igsuon, kita bang mga Kristohanon karon ato ba gyud nang napamalandungan og ayo kanang teaching ni Jesus Christ mahitungod sa panaghiusa? Daghang kong nahibaw-an nga kontento ra sila ng mag-iya-iya tag mga grupo ba. Lain-lain og mga giilang mga labaw, no? Ang uban kontento sila nga, oh, si Quiboloy. Uban maingon si executive minister. Kana galing executive minister, usab mo na sa example nga kana bang musaway anang kanang titulo nga Pope o Santo Papa kay wala kuno sa Biblia litra por litra? Oh. Sila nga gasaway, naapod sila ay leader nga gitawag nila sa titulo nga wala po sa Biblia. Para sa ng executive minister. Oh. O kanang mga Iglesia ni Cristo, musaway man na sa Katoliko, kusog kay na musaway nga ngano mo tuo mo sa Santo Papa o Pope nga di man na mabasa ng litraha. Okay. Kay ngano mabasa po day ng leader ninyo kanang iyang titulo nga executive minister. Siguro naa minister, pero kanang i-combine ng executive ug minister, wala. Wala ko kabasaan na. Abot og nakabasa pa mo na. Oh? O, pero ang meaning dili na dautan kay leader man na, but pasabot, oh. Mo mo po na kanang pope. Mo na ba nga saway-saway mo og termino nga kamo na apod, lahi lang inyong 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 description. Pero kung sabton, maora na leader. Di ba? Oh. So mao na, mga igsoon. So kinsa man gyud ang unang gitagaan ni Kristo og authority nga manudlo? Kay mo man na iyang giingon ni Pablo sa Roma 10:15, unsa man nimo pagsangyaw o pagpanudlo o mo preach nga katuhuan ka kung di ka authorized? Kay parehas na sa gobyerno, dili ka pwede magtudlo diya sa mga eskwelahan sa DepEd kung dili ka lisensyadong maestra, maestro. Nya proseso na, dili ka matagaan deg authority, kinahanglan mo pasa sa kag exam. Di ba? O, kana pong mga presidente. Dili ka basta na lang mahimong presidente kung dili ka moagi og proseso. Di ba? O. Naay proseso na, mga igsoon. Kanang mahimo kang chief justice. Dili na pwede nga maayo ko balaod, maayo ko anang kanang mga law books. Ako mo'y mahimong Supreme Court. Dili na pwede, oy. Naanay proseso. O, sundon ng proseso kanang gitawag og protocol. Sama atong pandemic, kinahanglan mo subay tag protocol kay kung di ta mo subay og protocol, magkalanrakas ta. Si Kristo, sa pagtukod niya og simbahan o iglesia, naa man po'y protocol. No, dili mabasa ng word protocol, pero ang gipasabot mao nang sistema ni Kristo, giunsa niya pagtukod og simbahan. Now, si Kristo nagtukod siya og simbahan, eh, iyang gi-organize una, gipanggather niya nga mga sakop una, mga apostol. Ug mo ni ang unang gitagaan niya og authority na nasa Juan San Juan kapitulo 20 bersikulo sa tong bersikulo ha, sugod 19 hangtod sa 23. Basahan ninyo. San Juan kapitulo 20 19 hangtod sa 23. Basahan ninyo na, mga igsoon. Ang unang gitagaan og authority ni Jesus Christ nga manudlo. Mingon kay kag manudlo, apil na po nang mo interpret. Okay. Kanagong sinulat, manudlo og sinulat, i-interpret man po na. Di ba? Pero sa ng mga law books na to, i-interpret man po na. No. Ang unang gitagaag authority ni Jesus Christ sa iyang New Covenant Kingdom, ang mga apostol. Basahan ninyo. Mao na nga kana galing na grupo po ron, no, nga moingon sila nga CCF, Christ Commission Fellowship. Ako dako kay kog pangutana na. Kay kanagong word commission sa to, pag-commission ni Jesus Christ ng grupo ha. Asa man, unsa mang bahina sa history? Unsa may ebidensya nga kanang grupo ha, CCF, no, pasayloan lang ko ha, pero kamatuoran eh. Okay. Kinsa may ga commission ana kanang grupo ni Peter Tanchay? Sa akong nahibawan, kanang CCF daghan na ba nag mga membro. Oh, kay maayo po ng ilang preacher, no? Kamo, mga igsoon, no? Basta nagali maayo manudlo, ay din mo tu tungod kay may muwali, may mutudlo. Tanawa sa nang iyang credential. Authorized ba siya? Tinuod ba gyud siya nga gikomisyon? Sa Biblia, mo ni pangutana na to. Giunsa man pagkomisyon ni Jesus Christ ang mga apostol? Personal gyud nga iyang gipangtudlo, di ba? Ay kay ang na mao nang na bahin-bahin gud taron sa kalibutan sa atong mga grupo sa pagtuo kay lahi ang atong definition anang gikomisyon. Ang definition nato sa gikomisyon nga kanang mubasa og Biblia then og naanay nasabtan, muingon din din manudlo, sabto na din nga gikomisyon. Amo man ang nadaghan ning relihiyon kay daghan man gahimo ana, di ba? Oh. Pagbasa ni Felix Manalo og Biblia, eh gali sa akong nahibaw-an gali si Felix Manalo nagbalhin-balhin pa to siya og mga grupo. Ayha siya naghimo og kanang iyang grupo na gyud niadtong 1914 dinis Pilipinas, din gigamit niya ang ngalan ni Kristo. Unya agi ra pug basag Biblia. Oh, kay na-offended man siya dito sa iyang mga gibalhinan. Una na una gyung na-offended siya sa Katoliko, mo na iyang gibiyaan eh. Adto siya sa Adventist, unsa pa to. Daghan tong gibalhinan si Felix Manalo. Dayon iyang una-una, oy, naapoy mga sayop. Then gani o mao tong na di lang ko ka sa, sa tibok istorya, basta nisulod kuno siya sa kwarto, iyang giingnan niyang asawa nga di siya kana bang baldahon, mga 3 ba to ka gabi, ngo way kaon-kaon o basing na siyop ko, basta ingana gabasa sa Biblia. Dayon pag human niya basag Biblia, unsay iyang interpretation, mingon din siya nga gi-commission ako. Ingon ana bago nang mag-commission si Kristo? Dili oy. Kung ingon ana ang sistema nato nga kung magbasa tag Biblia, din unsay atong nasabtan mo ingon na din tag gi-commission, dili gana mao, mga igsoon. Mao nang nabahin-bahin ta. Oh, dili na mao ang protocol. Kay bisan kinsa mahimong mobasa og Biblia, mahimong mukutlo og bersikulo. Mahimo galing mangupya og ngalan sa Biblia. Then ingalan sa pundok. Need mo na. Unya ang atong gobyerno pod wala man gud po'y balaod nga prisohon ng mangupya og ngalan sa Biblia, then mag-organize og laing grupo. Wala man pod. Wala may wala, di ba? Ambot og kamo nakabasa mo. Kay ako wa jud ko kabasa og di man pud ko tigbasa og mga balaod kay lahi man itong pagbasahon, no? Wa na tayo panahon ba nung basa ng mga law books. Manguna, mangutana ko ng mga nag-eskwela og abogasiya, no? Naabay balaod ang gobyerno nga prisohon kanang mangupya og ngalan sulod sa Biblia, then mag mo ni ingalan sa relihiyon nga tukoron? Wala. Way balaod ang gobyerno ana, mao nang daghang kayong gahimo ana. Di ba, mga igsoon? So muna ni daghan ning relihiyon nga gagamit-gamit og Biblia, agi ana nga prinsipol nga kung makabasa og Biblia og unsay nasabtan, mulahi sa Katoliko, mulahi sa Protestante, maghimo na pug laing grupo. Then moingon na gi-commission na mi kay nanudlo mi og Biblia, dili man na mao taon. Mudaghan yun ang relihiyon kung ingon na atong sistema sa pagsabot sa gikomisyon. Kung basahan na to ang Biblia gyud, giunsa ni Kristo pagkomisyon ang mga apostol. Kay sila man ang unang gitagaag authority. Gitudlo gito niya, gipili gito niya personally, di ba? Gitudlo. Oh. Dayon, gitagaag authority sa pagdili og pagtugot. Gitagaan pag authority sa kanang kanabang pagpasaylo og mga sala. Namo bitaw nga naay sacrament of confession, kanang kumpisal. Basahan ninyo kanang Juan 20:23. Juan 20:23. Ang mga apostol nga gitagaag authority ni Kristo, giingnan sila ni Kristo. "Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, pasayloon kini. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon." Mga igsoon, ang sa una abi nako og ang interpretation sa mga dili Katoliko o Protestante may husto nga ang buot kuno ipasabot ana, dili kuno nang magkumpisal ta sa pare then pasayloon ta sa pare. Dili kuno na kana kunong Juan 20:23. Ang gipasabot kuno ni Kristo ana, kana bang magpinasaylo ay tagsala, kanang panalitan makasala kanako, pasayloon kanako, then makasala pug ka, makasala ko nimo, imo pug kong pasayloon, kanang magpinasaylo ay ta. Oh. Tinuod na na teaching si Jesus Christ ana, pero kanang San Juan 20 20 Juan 20, San Juan 20 19 ug 23, gahom na sa pagpamasaylo nga ang gikasangkapan ni Kristo, ang gitagaag authority ana, gikasangkapan mga ministro, mut pasabot ordain. Oh. Ganoon kay pag ingon ni Kristo diya San Juan 20:23, "Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, gipasaylo. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon." Na may option nga pwede po sila dili mapasaylo. Di ba? Mao na ang sacrament of confession nga ang mo-administrate ana mga ministro. Mabot pasabot, unsaon man nato nga aron mo pasaylo ang mga ministro nato, di mangumpisal ta? Kaya usaon po nila pagpasaylo nato kung di ta mangumpisal? Di ba? Unya, kung basahon nato ang mga early Christians, giunsa na nila pagsabot ng San Juan 20:23, nasuta man gyud nako na sa kana ganing gitawag og mga church fathers. Kamo, mga igsoon, no? Kung gusto gin mo makorek inyong interpretation sa Biblia, Ayaw mo igo lang mo mobasa sa Biblia din ang inyong gamiton sa pagsabot ang inyong sa ato ng panahon ron ang atong private ba. Ayaw ana. Aron makasiguro ta nga sakto ba atong interpretation, mudangop ta sa history. Mudangop ta sa mga early fathers sama ato ni Obispo Ignatius, Saint Ignatius of Antioch, Polycarp, katong mga Christian ba sa una ba nga nakita gyud, natudluan gyud sa mga apostol sama ni Bishop Ignatius of Antioch nga ikatulong obispo sa Antioquia, no? Usa man na sa obispong Katoliko nga disipulo gyud ni San Juan, si Obispo Saint Polycarp o nga disipulo gyapon ni San Juan. Obispo gyapon ng Katoliko. O disipulo ng San Juan. Sa ilang mga sulat nga wala na rabas Biblia, no? Mao na nga kung magsalig lagi mo Biblia, Bible alone, makulangan gyud mo sa kamatuoran. Kay daghan na bang kamatuoran nga wa na masuwat sa Biblia, no? Bisan sa Biblia mismo mabasa na nga dili tanan nasulat, no? Nasa Juan 21:25. San Juan 21:25, nag-ingon diha, no? Nga daghan pa kunong gibuhat ni Kristo wa na masulat. Nga kung sulaton pa kuno, bisan gani ang tibuok kalibutan dili ka sudlan nga makaigo gyud sa mga basahon. Oh, hinuon hyperbole nga pagkaistorya, dili gyud ingon nga di masulod, no, pagkadako aning kalibutan. Ang gipasabot lang nga daghan pa gyud nga wala masulat. Unya, unsa man ang gibuhat ni Kristo nga wa na masulat? No? Kanang mga buhat ni Kristo mao raw na pagtudlo o pag milagro. So to pa, sa iyang gitudlo, na wa na masuwat. Nga, kinsa may nakahibaluan ng wa na masulat, di, kadtong mga tao nga ang ilang existence maganid gyud nato ang history panahon sa mga apostol. Wa may lain kung simbahan gud nga ang existence masumpay gyud sa mga apostol. Katoliko raman, no? Mao na nga ang Katoliko mo'y labing nasayod unsa tong wa na masulat nga tinuod gihapon kaysa mga grupo nga awahin na nay na, na, na grupo nga 1984 lang kasugod niya, moingon na sila kuno'y bright aning Biblia. Yun sa pag-ingon ninyo nga bright mo aning Biblia nga wala pa man mo sa panahon sa mga apostol og sa second century, third century, fourth century. Asa man mo kahibalo atong wa na masulat nga gipasabot ni San Juan nga wa na masulat? Asa man mo kahibalo ana? Nga di man gali mo mutuo og tradisyon. Di ba? Ang tradisyon sa mga apostol dili tanan nasulat. Juan 21:25. Si Pablo gatudlo sa 2 Tesalonica 2:15 nga ang huptan kuno nga panudlo nga atong tuhuan gitawagan niya og tradisyon. Basahan ninyo Ikaduhang Tesalonica 2:15. Unya ang tradisyon para niya nasulat o gibinaba na lang by the word of mouth. So dili tanan nasuhat lagi. Muna nga kanang sola escriptura di gyud na tinuod o di gyud na sayop gyud na, mga igsuon. Sola escriptura, ang nasulat lang pulong sa Dios, no? Di gyud na katuhuan, no? Ang gitudlo sa Katoliko, kung mutuo magataan ng sola pero dili scriptura, sola escriptura, kay kung mayon kag sola escriptura, ang pulong sa Dios nasulat lang sa Biblia. No, dili na mao, mga igsuon, no? Ang gitudlo sa Katoliko, kung sola manggali ang atong himuong unang pulong, sola verbum Dei. Only the word of God, whether written or unwritten. Mao na ang gitudlo sa Katoliko. Ang gitudlo sa Katoliko nga mao gyud sakto, sola verbum Dei. Only the word of God. Mayon kay kag word of God, duha na ang gipasabot ana, nasulat og wa na masulat. Kay kung moingon kag sola escriptura, pulong sa Dios, ang pulong diay sa Dios nasula, ang nasulat lang nga dili mo na mao. Mga igsoon. Di ba? Pagkadaghang wa masulat sa Biblia nga tinuod gihapon. Kanang giunsa man pag-interpret sa mga Kristiyano kanang Juan 20:19 hangtod sa 23. Di tanaw nimo na sa history sa unang siglo, ikaduha ug ikatulo. Kay kung magsalig ra ka sa mga tao nga ang ilang mga grupo awahira ng himugso, magpataka ra na silag sabot. Nya mauwat ra ba ta kay ura pug tinuod? Di ba? Unang nadaghan ning relihiyon. Mga igsoon. Di ba? So, Daghan pa kay kung butisgutan aning issue, mga igsoon, no? Ang una, gitagaag authority ni Jesus Christ nga gi-commission gyud mga apostol. Then ang pangutana karon, mga apostol man na Veritas, dili man na inyong mga obispo. Now, tanaw ni nato ang apostolic succession. Giunsa man paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga gitagaan og authority? Klaro mo na sa Biblia, laying of hands, kanang gitawag og ordination, pagpandong sa kamot. Kinsa ang gitagaag authority sa mga apostol, sila na po dayon ang muhatag authority sa ilang mga sumusunod. Mao man ay line of succession bisan sa ato galing gobyerno, ingon na mo pod. Kung mamatay na tong mga authority sa una, ang musunod kato na pong gitagaag authority, sila na pod ang muhatag og authority. Di ba? Di ba? Paras gud sa amahan, ang muhatag authority sa iyang anak siya. Then, ang anak po, na po siyang pamilya, ang muhatag na po authority, siya na po, inana, mo pasa-pasa ba? Inana. Ingon na na. Karon, unsa mang simbahana nga ang authority gikan yun sa mga apostol? Roman Catholic raman, no? Mga igsoon. Unang para nako, ang authority sa pagpanudlo naara sa mga obispong Katoliko. Kay kung mayong ka nga CCF Peter Tanchay 1984 gasugod sa Pilipinas pa gyud. Kinsa may gahatag og authority ni Peter Tanchay? Siyempre si Peter Tanchay pangutanon mo, ingon jud, ah, wala wala walay tao nga gakuha na ako. Ang ako lang nga nagbasa ko sa Biblia. Then na ako'y nasabtan, so mo na to iyang buot pasabot nga komisyon na siya. Dili man na mao. Daghang gahimo ana, then naghimo pug laing mga grupo. Di ba? Pagkadaghan, E.D. Villanueva, Apollo Quiboloy, Felix Manalo, Charles T. Russell, isa pa, Joseph Smith. Pagkadaghan, mga igsoon, gahimo ana. Wala masubay ang protocol sa Biblia. Pero kaari kas Katoliko, subay yun. Ngano man? Kinsa may gipasabot ni Kristo nga muak sa iyang pagka universal pastor, kana bang pagka chief shepherd? Kinsa may nagtudlo nga si Pedro may unang gitahasan niya na? Katoliko ra pod gihapon, di ba? Juan 21:15, 17. Unsang grupuha ang nagamit ana nga bersikulo nga si Pedro maoy representative ni Jesus Christ? Kinahanglan representative. Sama gud sa gobernador, kung muadto siya sa laing dapit, ang iyang vice mo iyang representative. Ingon na. Si Kristo pa di kahibaluan na. Ang mayor, kinsa may iyang representative? Iyang vice. Oh. Sa Biblia, kinsa man gyud ang gipasabot, gipasabot ha, ni Kristo nga iyang representative? Simple ra kayo. Muadto ta atong bersikulo nga katong mukayab na si Kristo sa langit. Kanang musaka na ba siya? Atong tanawon ito, duki, duki na to ang Biblia. Hala, kinsa may iyang gitahasan anang iyang pagka-shepherd? Oh. Si Pedro man, basahan ninyo. Juan 21, 15, 17. Katulog yun ingni si Pedro, "Pedro, atiman na ang akong mga karnero." Buhat man na ni Kristo. Kanang pag-atiman sa karnero. Kinsa may iyang gibinlan ana, universal na kay ang katawhan ni Kristo, karnero ni Kristo, tibuok kalibutan. Ang atong obispo, limited man ang pagkapastor, di ba? Ako naman ang naiskutan sa miyagi na tong programa. Oh, mga district lang ang ilang pagkapastor. Pero ang pagkapastor ni Pedro, maunang pagkapastor ni Jesus Christ kay universal. "Pedro, atiman na ako mga karnero." Unsa man ang mga karnero ni Kristo? Universal. Nasa ato pa di ay, sa dihang taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, si Pedro mo iyang gipasabot, iyang gi-appoint. Dili mabasa ang word nga appoint ha. Gipasabot, gi-implied lang niya nga si Pedro mo'y mo-act as a universal pastor. "Pedro, atiman na nga ako mga karnero." Sa ato pa ang katungdanan nga gibuhat ni Kristo nga ato yung pa, mo, diha ta mo pa ilalom kanang katungdanan ni Pedro. Dili nang kang Apollo Quiboloy, E.D. Villanueva, ug uban pang mga grupo. Di ba? Dili. Kanang katungdanan ni Pedro, kinsa may nagsalo-salo ana? Mga Santo Papa ra. Di ba? Muna nga ang tinuod nga authority Naa sa mga Santo Papa og ang ilang mga subheads na may mga subheads kanang mga obispo. Kay actually kanang atong hierarchy sa atong simbahan, ako di ko maula mo ingon ninyo, gikopya man na sa mga gobyerno. Bisan pa kanang ato mga military, asa man lagi ka ng ilang gikas general paingon sa mga subheads. Bisan ang education nato, kanang DepEd. Unsa may pinakalabaw, secretary. Di na yung mga subheads po, mga supervisors, mga superintendent, down to the principal, asa man gikopya nila? Ay kung inang Katoliko mo yung nagkopya na. Di ba? Simbahang Katoliko. Di ba? Siguro ang uban dili ingon nga directly gikopya, pero sa akong nagkataon lang. Pero may nga kinsay nag-una ana, Katoliko. Di ba? So mao na ang katungdanan ni Pedro mo'y atong hiusahan. Kinsa may gasalo-salo lagi ana, no? Kinsa gasalo-salo ana? Ngutana ko ninyo. Muna nga ko, mayon ko nga the one having authority. Kung masunod yun na nga protocol, di kita mabahin-bahin. Ano mabahin-bahin man ta nga dili man ta mahago og mayon kag usa man kay saktong pagsabot ani. Nainomdom lang ko ni Jeff Cavins mo ni kining nabilin nga mga minutos, ako ning i-share ninyo tong si Jeff Cavins. Ako ning nakita ni nga video sa EWTN, kanang Global Catholic Network, no, nga ang founder ana madre kato si Mother Angelica. Usa sa programa ng TV nga kuha na kay naron, international na yun, global na na, na sa internet na po, sa single sideband basta kay na ana, okay. Yan na, na sa Australia po, na po sa Canada na, oh, Pilipinas wala pa diri, no, pero mutan-aw ta ana na sa internet na lang. Okay, katong program nga Journey Home nga ang guest si Jeff Cavins nga former Katoliko gid siya pagsugod pero nabalhin sa Protestant, nahimong minister gyud. Dayon di man ako maistorya ni tanan kay wala man tayo panahon, no, gamay pila lang ka minuto. Ako lang imubo, no. Short lang yun ako nga si Jeff Cavins sa dihang di lang nako isulti ang taas man kay iyang conversion story gud nga nabalik siya sa Katoliko. Sa dihang nabalik na siya sa Katoliko, gi-invite siya sa Journey Home program parang i-share niya iyang nganong nibalik siya sa Katoliko. Ang dili nako malimtan sa iyang gipamulong, ingon siya nga, "Gikapoy nako sa paghimong Santo Papa sa akong kaugalingon." Ano man kay hago kay siya eh, katong pastor pa siya sa Protestante nga murag non-denominational ra ba gito nga kanang wala siya murag laing gihangad ba nga labaw pa niya nga siya siya ra. Di kung siya mangutana yang mga sakop, di mahago gyud siya kung siya may tubag na kuha ni. Hago gyud kay siya. Gikapoy na kuno siya na. Labi na kay og napoy ubang mga pastor nga parehas niya nga di po mo parehas, apoy kay sige debate ba. Oh. Eh ano man, kay matag ministro, leader nila, murag pupod kay mo may magbuot sa interpretation. Gikapoy na kuno siya na. Unang nakasabot mong kuno siya na, mo bitaw nga si Kristo kuno, ipili niya si Pedro. Para nga di na ta mahasol na ano, mahasol pa man ta na nga kana ra man katungdanan ni Pedro mo atong kanabang sundon. Kinsa may nakapuli ni Pedro? Si Lino, si Cletus, Clemente, di na ko ka-memorize ang kadaghan hangtod sa atong Santo Papa. Karon present Pope Francis. Kung musalig lang unta ta ana, ano mo mga masaag paguta? Oh, maghimo pagud laing grupo. Tingali, daghan lang ta mga pangutana man gud nga, di man perfect ang Katoliko. Dili bitaw. Kinsa ko'y perfect na to? Di ba? Oh. Mo na himo ang rason kanang mga Dark Ages, katong Inquisition, katong sa pa to. Dili man ta kalikay ana naa man gyud na bisan sa Biblia pagkadaghang patay. Di ba? Si Moises gani nakapatay. Si David pagkadaghang napatay, si Solomon. Oh. Yan, na, nawala na ba? Muingon ba ka nga, dito tinuod tong katawan sa Ginoo kay mga sakop nakapatay o siya. Di, wala ta muingon nga sakto to ilang gibuhat mo ni mga bad history sa gingharian sa Dios. Pero dili na himo na to nga imong i-invalidate ang Katoliko tungod kay na mga Santo Papa nga kasala na mga tinuod ba na, pero ayaw ninyo lahapa. Ang simbahan, hospital of sinners. Dili na mga santos tanan. Mo kay ospital man sa tupa mo nang mo na ta simbahan magkasasala ta. Karon maulian ta. May mo tuo nga ang simbahan kuan, Museum of Saints. No. Hospital of Sinners. Muna. Munang di mo na mo na kita simbahan kay tambalan man ta diha. O kana lang misa o kadako kayong tambala na. Ingon sa may giingon ni Kristo, kinsa tong mukaon sa akong lawas, muinom sa akong dugo, makabaton og kinabuhing dayon. Kana pa lang sa mag-realize ta na asa man na makaon sa misa ra man na, Holy Eucharist. Nya sa misa kung Katoliko ba gyud, di gyud di gyud kayo kag kuan ni kanang kanang unsa ni tawag na piki. Kay ang authority klaro man. Kung dunay mga grupo nga maghimo-himo ana nya way authority, nya kamo lang mo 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 ana mo ana mo ana mga grupo ha. Na kolorum. Di ba? Oh, so sa hiluwa lang gyud ko, mga igsoon, no? Pero mao na ang tinuod yun. Di man ta makalikay may kolorum bisan sa atong mga lisensya siguro na ampo siguro yung mga kolorum kanang mga gama-gama ba o kanang uban nga kanang ilang pagka-maestro kolorum nang gama-gama, no? Di gyud tinuod na na man na sa simbahan na na pud ay mo tuod nga gatudlog Biblia, tinuod na dayon. Oh, ayaw subayan ninyo ang history, ang authority. O na. Ako, hindi naman kumago. Tinuod lang kung ako, magsalig ako mo interpret sa Biblia pagkadaghang lisod tubagon. Oh? Pero, di naman ko, ari mo sa akong simbahan, ingon si Jesus Christ. Ang simbahan nga akong gitukod, matod pa ni San Pablo, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ano maghimo pa man gyud ato? Madaghan na ta, mura ba na sinugdanan sa mga bayasis? Pag igsuon. Mo na, tanawa ra mag-post ko sa Facebook. Ang mga Katoliko malipay, pero ang magbasa kato mga di Katoliko mapungot. O ang uban mo hilo, ang uban mo di kaagwanta mo, mo comment yung maot. Ako na immune ako ana. Kasi po, ma-emotion po ko, magpataka po kong tubag. Oh, so, ingon na na, mga igsoon na, na, kung wala pa unta na, wa pa unta ta mabahin-bahin, ah, ano mo comment man po maot kung mag-post ko. Dili, oy, ang mag-comment og maot, katura man po mga dili Katoliko, di ba? Oh. So, wala mo ko panahon, okay? Hangtod sa sunod Sabado pohon, Either si attorney or ako, depende lang, no, mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.